Good morning, Heart of Repentance Fellowship family. Salamat no sa matagusan ninyo nga nagpadayon og suporta o nagpadayon og watch nato together live. And even with those people who are watching this on replay, we encourage you nga mo watch that together live because there is power when we are together, no? So let's go. Pero bisan pa man, let's go ahead and give all the glory to God because this is His day. And it is the very purpose, no, why we are made, because it is to worship Him and to glorify Him. So let's go ahead and start this with a prayer. Let's bow our heads and close our eyes. Yes, Lord God, Ginoo, nagpasalamat kami ni ining kabuntagon. Ang imong gihatag kanamo, Dios, sa kadaugan, sa imong probisyon, sa imong grasya nga nagpadayon ug suporta kanamo, Ginoo, nagapadayon ug uban kanamo, Dios. Lord, nangayo mi o Dios sa kapasayloan sa among mga sala, kung aduna may mga butang nga nakababag kanamo sa pagdayeg tangtanga kini. Himua kaming takos sa Dios nga magasimba sa imong buhi nga ngalan, Lord God. And I pray nga ikaw, Dios, ug ikaw lamang ang mapahitaas ug matuboy niini tanan, Lord God. And this we ask in your mighty name. Amen and amen. So ato ang ready atong kaugalingon, no? Asa man ta dapit, no? Atong daygon ang tubuhin nga Dios. Amen. Let's go ahead and sing that song. I give you glory. Hallelujah. Come on, church. Let's declare and give glory to our living God. Oh, how beautiful are you, Lord. It's your birth, it's your love. Oh, how glorious are you, Lord. It's your power, it was the cross. Let's declare that saved me and rescued me. Come on, this is our God. Just a moment there, you set me free. I give you glory, glory. I give you glory, glory. Come on, church. I give you glory, glory. Jesus. Oh, how wondrous it is to worship the living God. Amen. With all of our hearts, let's sing that one more time. Oh, how beautiful are you, Lord. It's your words, it's your love. Oh, how glorious indeed He is are you, Lord. It's your power, and it was the cross that saved me and rescued me. Yes, Lord, just a moment then set me free. Come on, with our voices we sing. I give you glory, glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory. Jesus, I give you glory, glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory. Jesus, with the crown of thorns, you became my King forever. Yes, Lord. With the crown of thorns, you became my King for. Come on, church, let's sing. With the crown of thorns, you became my King forever. And with the crown of thorns, you became my King forever.
set me free. Sing that save me, that saved me. Come on, church, and rescued me. Just a moment there, you set me free. I give you glory, glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory. Jesus, we're singing. I give you glory, glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory. Jesus. Come on, church. Let's give glory to the living God that we serve. Oh, hallelujah. You are worthy, Lord. Yes, Lord God. As we are in the atmosphere of praises right now, let's go ahead and declare that we praise and we will worship the Lord God for who He is. Wherever we are, church, let's put our hearts right now in the presence of the living God. Come on, we sing. Standing here in your presence, thinking of the good things you have done, waiting here patiently, just to hear that still small voice again. Holy, righteous, faithful till the end. Savior, healer, redeemer, and friend, I worship you for who you are. I worship you for who you are. I worship you for who you are, Jesus. We praise you, Lord. Oh, the ashes declare of your goodness, God. Come on, let's stand in the presence of God today. Standing here in your presence, thinking of the good things you have done, waiting here patiently, just to hear that still small voice again. Holy, righteous, faithful till the end. Savior, healer, redeemer, and friend, I worship you for who you are. I worship you for who you are. I worship you for who you are, Jesus. Come on, let's raise our hands as we sing that part. You for who you are. I worship you for who you are. I worship you for who you are, Jesus. My soul secure, your promise sure, your love endures. Open my soul, Lord, my soul secure.
worship you for who you are, Jesus. Let's worship the living God right now. Oh, worship is to you alone. You alone deserve all the praises, glory, Lord. Yes, Lord God, thank you so much, Lord, that your promises endure, Lord God. That you said in your word, Lord, whoever calls upon the name of God will be saved. And we know that that covenant still stands today, Lord. Kana nga promise Ginoo anaa hangtod karon, kung kami mo sangpit kanimo, ikaw magaluwas kanang Diyos. That's why, Lord God, we ask, Lord, we call upon you today to purify our hearts, Lord. If there's anything, Lord God, that's stopping us, Lord, from doing your will, remove it, Father. If there's any doubt, Lord God, remove that. If there's any weariness, Father, we cast all of that upon you, Lord Jesus. Because you deserve a pure worship, a sweet aroma in you, Lord God. Come on, church, wherever you are. Let's sing this song with all of our hearts. Let's make this our prayer as we call upon God today to purify our hearts. Purify my heart. Let me be as gold and precious silver. Purify my heart. Let me be as gold, pure gold, refined as fire. My heart's one desire is to be set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will. Purify my heart, and let me be as gold and precious silver. Purify my heart, yes, Lord. Let me be as gold, a pure gold, refined as fire. This is our desire. My heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will.
Come on, church, together let us worship and sing new songs unto God. And if you don't know how to do it, hindi ka kahibalo, just say thanks to the living God. Say, God, Lord, salamat to Diyos sa kaluwasan. Come on, church, let's sing. Purify my heart. Choose to do your will, Lord. I'm ready to do your will. Let's sing that part one more time. Let's say to God, Lord, I choose to do your will. I choose to set apart, to consecrate my life for you, Lord God. I choose to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be ready to do your will. Yes, Lord God. No. Padayon Diyos, nasusiha ang among kaugalingon, Ginoo. Kung ano na may mga parte sa among kinabuhi nga kinahanglan baguhon, O Diyos. Ikaw lamang ang makabag-o niini, Ginoo. Busa, O Diyos. Baguha ang among kasing-kasing, Lord God. Aron, O Diyos, ang batasan ni Kristo, Lord God, ang gawas sa amo ang kaugalingon. Ug dili ang tawhanon namo nga mga batasan, Diyos. Kiningon ka sa imong pulong, Lord God, nga ang among lawas patay na kauban ni Kristo sa krus. Ug ang kinabuhi nga among gikinabuhi karon, mao ang bag-ong kinabuhi nga gihatag ni Kristo. Busa kami, Ginoo, maghinigugmaay, magpinasayloay, Ginoo, maginambuay, Lord God. Kay Ikaw, Diyos, ang nagpahimo ka namo nga bag-o nga binuhat, pinaagi sa imong gahom, Lord God. Church, as we sing this song, let God search our heart. Let it be between you and God today. O Diyos, susiha akong kasing-kasing. Susiha, Ginoo, kinabuhi ko nga na kinahanglan sa tandog. Kanimo, Ginoo, kung di ako o kakson mo, ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy, Ginoo, sa magkausa tagbawa ko. Punon mo ani ako, Ginoo. Let's sing that one more time, church. Susi
handog ukawa ukawa ang akong nahikatulog nga paghigugma diha kanimong Gakson mo, ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo sa makaw sa tagbawa ko. Punon mo ani ako, kupti ako o gakson mo. Yes, Lord, ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo sa makaw sa tagbawa ko. Punon mo ani ako, yes, Lord God, thank you so much, Lord, that you, Lord God, made a way for us, Father. That, Lord, you will never stop holding, Lord, unto your promises, because you are there, Lord, to hold us and to be with us. Kung unsa man ang among giagian, O Dios, anaa man kami sa karuhay, sa pagsulayo, Dios. Apan Ginoo, ikaw ang Dios nga dili mabago, Ginoo. Ikaw ang Dios nga nagpabilin nga matinud-anon. Ikaw ang Dios nga nagapabilin nga nagigugma kanamo. Ug kami, O Dios, magasali, Ginoo, nga ikaw ang magahatag kanamo, Dios, sa katubagan sa mga pag-ampo, Lord God. Let's sing that one more time. Kupti ako o gakson mo. Let's lift our hands, church. Ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo sa makaw sa tagbawa ko. Punon mo ani ako, kupti ako o gakson mo. Ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo sa makaw sa tagbawa ko. Punon mo ani ako, punon mo ani ako, punon mo ani ako, Ginoo.
Good morning, Heart of Repentance family. Salamat no nga nagpadayon gyapon mo og suporta nato for those people nga nag-comment no when we are praying, when we are worshiping. We really appreciate that. We encourage everyone to do that no because naamang mga limitations ang ato ang online nga mga worship, pero naa gihapoy mga advantages, di ba? So let's go ahead and continue no ang mag-comment diha, mag-share, or if magwali ko, if you are blessed, say amen. If sabi na mga emoji diha nga inyong ganahan paggamiton, because that really helps no nga kuan ba nga ma-feel bita nato nga we are near though we are far. Because we really believe no in our church that God is not limited by space. He is omnipresent. He is present everywhere. Di kapila niyo na madunggan sa ko, but that is very much evident no, especially nowadays nga we are most of the churches had gone online. So God has His special purpose why He allowed the pandemic, so that more people will be reached out online. So let's go ahead and continually do that. No, let's start this first with a prayer. Let's bow our heads and close our eyes, and let's go ahead and put our minds in the holy presence of God. Thank you so much, Lord, sa imuhang padayon Ginoo nga pag-uban kanamo niini nga ministry, Lord God, that you've started right here, Lord. Lord, nagtuo kami Ginoo nga adunay kay rason Ginoo nga nung imo kami gitawag, Lord God, para kami o Dios magamit Ginoo sa body ni Christ. Lord, dili mi o Dios wala mi intensyon nga mo divide o sa body ni Christ, wala mi intensyon Ginoo nga mo maghatag og kalibog o kagubot apan kami o Dios, gusto lang kami mutabang sa lawas ni Kristo, Lord God, that anyone who needs healing, anyone who needs deliverance, anyone who needs, Lord, your miracles, Lord God, and knowing Ginoo what you want us to know in the last days, Lord, we will be there. Here we are, send us, Father. And Lord, as we learn the deeper mysteries of your word, Lord God, Lord, let us know, Lord God, that all of this is because of love, Ginoo. Kiningon kasi imong pulong nga kawang lang kung kami makasabot sa mga laglom nga mga revelasyon sa Biblia kung wala kami gugma. Lord, let it all be about love, Lord God, because this is, Lord, all about you, Lord God. This is all about you and your love for us, Father. And Lord, as we learn your word today, let us have that mindset, open heart and open mind, Ginoo. Lord, we rebuke any distraction, Lord God, caused by the enemy in Jesus' mighty name. Kami o Dios makadungog sa imong pulong, kining mga pulong Ginoo mahimong sama sa liso, o kining motubo sa among kasing-kasing, o kining mamunga Ginoo. And Lord, thank you so much for what you will be doing today. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So as you might have known, naata karon sa spiritual reality and the interactions between the physical and the spiritual reality series. So for some reason, God wants this to be longer, no, because He wants us to know what is happening. So last time na balaan nato no nga we talked about worship, that there's just more than singing, there's just more than lyrics, there's just more than words when we worship, that there's something happening in the spiritual realm that interacts with our reality, with the reality we see when we worship. Adunay mo kahitabo no, nakita nimo tong concert ni Travis Scott, no, daghan kiniingon nga demonic ritual daw ang ilang gihimo, mao nang wala sila ni undang bisag daghanan nga matay kay ritual ang ilang gihimo. Now there's a lot of allegations right now, no, sa mga wala kahibalo, si Travis Scott tong nag-concert last Saturday sa Houston, Texas. Di naay 50,000 katao nga ni-appeal og naay 8 kapatay og 300 katao ang injured. So grabe kayo no, mailhan ginimo nga dili basta-basta ang nahitabo ba, dahil it is all about the devil, no, nga ang gikan pa lang sa design sa tibuok place murag daghan kay mga daghan kay demonyo ang t-shirt ni Travis Scott, no, about sa demons. Ang ilang stage gi-design og murag cross, kay murag ang message nila kay murag gitumban-tumban nila ang cross while ga concert siya, dayon naay mga tawo nga nangamatay, no, nga patay na nasa ilang katubangan, patay na nga mga tao, pero gapadayon gyapon ang concert. So it was a mess, and that's
how we know, because the Bible says, di ba, ato nang discuss last time sa Psalms chapter 22, that God inhabits the praises of His people. When we worship, God is there. God is actually inhabiting our worship. That's why kaganihag tong nagkanta na feel na uban sa inyo naka-feel sa presensya sa Ginoo. You felt a new kind of hope. You felt a new kind of strength because God inhabits our worship. Now, because Satan cannot create, he just copies and perverts what God has created. Siya po, pag once na yung mga tao nga mag-worship about niya, iya pong inhabit ang place mo. Nakita nimo nga ingon ang mga tao sa concert nga mura sila giluok daw, mura sila dili ka ginhawa kay bugat kayo na yung mga tao nga nangatumban, na yung mga tao nga dili ka ginhawa, na yung uban nga mga tao nga naapay uban nga nanusok pa og drugs, no, nag needle pricking pa kanang manusok sila ba o i-inject nila ang drugs sa mga tao kay gahuot naman ang mga tao. So what we have to learn there is power in worship. You become who you worship, diba? So let's go ahead and move on from that, no? So atong ma-learn your last time is we have to be careful on what we worship. We have to be careful on the music we are listening because Satan can can make his will be done, no? Pinaagi sa atong pagpaminaw sa ato ang mga gapaminawon nga mga kanta mao nang i-recheck na ninyo inyong mga album, inyong mga playlist sa Spotify, inyong mga music sa cellphone, pang-delete na gid mo, i-listen ninyo og mga worship nga para sa Ginoo because you become who you worship. So the next discussion we are going to have today is the power of pattern. So mao ni siya, no, unsay gakahitabo ba sa spiritual, unsa mag-interact ang spiritual o physical realm sa mga patterns sa atuang kinabuhi. So let's go ahead and read the word of the Lord today in Romans chapter 12 verse 2. Let's read it all together. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to know, to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Amen. So kiingon diya sa pulong sa Ginoo nga dili ta mo follow sa pattern sa kalibutan. Unsa may pattern sa kalibutan, di ba? Kung naay buhaton nga dautan ang tao nimo, bawsan nimo og dautan. Kung naay tao nga motunglo nimo, bawsan pud nimo og tunglo. Kung naay tao nga mubarang nimo, barangon pud nimo. Kung naay grabe kaayo mao nang grabe ka mess ang kalibutan because they follow the same pattern nga kung unsay gabuhaton sa tibuok kalibutan, mao po'y buhaton nila. God is saying that we have to stop, no, conforming to the patterns of this world. Dapat muundang ta og follow sa pattern sa kalibutan because there is power in following a pattern. Because everything that was made has a pattern, di ba? In the creation sa kalibutan for 6 days, God rested on the 7th day. Nipahuway si Christ ang Ginoo sa ikapitong nga adlaw kay nganuman paghimo niya sa kalibutan sa unom ka adlaw gitagaan niya purpose tanan, di ba? Ang mubuntag, mugabii, mubuntag, mugabii, ang mga animals mo reproduce, ang mga plants mo bear of fruit, ang tao mo dumala sa tanan. So God made a pattern in everything. You know what, church? Pattern is very powerful. Pattern is actually supernatural. Na in fact nga bisan man og mga tao nga dili motuo sa Ginoo, if they follow certain patterns, they can tap into a supernatural strategy nga mo impact sa kalibutan. Nga tanawa, church, here's the thing, because I need to make examples today, a lot of examples today, kay para mas masabtan ninyo on a physical sense ba, para mag-gets ninyo kung unsa siya mo connect sa spiritual reality. Naay usa ka na ang tag-iya sa Honda ba, kabalo mo unsa ang principle sa tag-iya sa Honda? Na siya gitawag nga arigato your money. Mao niya ang itudlo nga mga sekreto, no, sa mga businessman. This is not about God, but here's the thing though, what I'm showing you is bisan og ang tao di motuo sa Ginoo pero ni follow sila a certain pattern, ma-impact nila ang kalibutan. Tao si Honda, ang iyang gabuhaton si Mr. Honda,
mag-arigato your money every time nga iyang gamiton iyang kwarta palit og something, magpasalamat siya sa iyang kwarta. Mao to iyang gibuhat every time atong dili pa siya successful, imo to iyang gibuhat nga magpasalamat siya sa iyang kwarta, pasalamat siya sa iyang kwarta. Din ang nahitabo kay mas tungod kay mauna ang pattern nga gifollow niya tibok niya kinabuhi, nahimo siyang smarter and smarter nga mogamit sa iyang kwarta og nahimong Honda. Tanaw ang Honda karon, isa sa pinakadako nga car companies sa tibuok kalibutan. And every time nga naay mga tao nga mangutanan niya unsa iyang sekreto, mao ni iyang ingon, arigato your money, pasalamatan do nimo imong kwarta. And here's the thing, church, this is not of God actually, di ba? Unsa may gingon sa pulong sa Ginoo nga moabot ang panahon nga ang mga tao mudayig mo pasalamat sa hinimo ug dili na sa naghimo. Money is created only by us. And then, imbes kay ang Ginoo ang pasalamatan, ang kwarta naman ay pasalamatan, which is wrong, di ba? But because he followed this pattern, because thanksgiving is actually from God, di ba? In fact, the Bible is saying that in everything we have to give thanks because this is the will of God, which shows that if our lives, is full of a thankful pattern, mo produce na siya og something nga mo impact sa tibuok kalibutan. That's how powerful pattern is, and the world or the nature shows it as well. Makita nimo di ba nga kung ang usa ka bato bisag unsa ka gahi, kung naalay usa ka tulo sa tubig, nga kung ang tubig magtulo lang og pariha nga location again and again and again, bisag og unsa ka gahi ang bato, mabangag gid ang bato kadugayan. Because there is power in pattern, church. That's why the word of the Lord says we have to stop following the patterns of this world, because there is a demonic power nga gaka-manifest if we follow the pattern of this world. Mauna nga mga tao karon, di ba? Grabe kayo ka. Gagubot ang kalibutan na yung mga tao nga maningkamot para mapalit nila tanan ng ilang ang ilang gusto paliton, pero pag abot na nila sa panahon nga mapalit na nila ilang gusto paliton, nagkasakit na nakurot lang gyud padung sa ospital. O di ba ka naningkamot ni abot na siya sa nga stable na, financially stable na iyang kinabuhi, pero ang nahitabo kay dili niya ma-enjoy ang iyang gihaguan kay ang iyang tungod sa sakit, iyang makaon biskwit na lang o gatas. We have to stop following the patterns of this world. We have to, sa puno sa Ginoo, we have to be renewed. We have to be transformed by the renewing of your mind, because church, it is not the pattern of this world that we have to follow, but it is the pattern of the Scripture, the pattern of the Word of God. And we are very much graced today nga makahibalo kung unsa ang mga essential Christian patterns nga atong dapat sundon, kay bisan man og usa lang niini. Na ako'y 3 points nga ihatag nimo, pero bisag usa lang niini, kung imo aning himuon nga pattern sa imong kinabuhi, it will work out wonders in your life. You will become an impact not just to where you are, but even to the world. If you will continually do this, if you will faithfully do this. So, of course, we will ask for God nga i-help ta niya ani nga ma-discover nato pero mao gina church nga if there is power in following the patterns of this world, there is a greater power we can have if we follow the pattern of God. Because the pattern of this world leads to death, but the pattern of the Scripture leads to life. Maunang giingon gid sa pulong sa Ginoo nga struggle to go into that narrow gate that leads to life. Ayaw dito sa luag nga dalan nga padung sa kalaglagan, padung sa kamatayon. So we have to follow what the word of the Lord says. Now, what are the essential Christian patterns nga atong dapat sundon? Unsa man ang mga pattern nga atong dapat naa sa atong kinabuhi? Number 1 is prayer. Grabe kini ka-importante, church. Apostle Joshua Selman, isa siya sa mga
ang isa siya sa mga pastors nga kay voice gid sa deliverance ministry nga taga Nigeria. Ningon gid siya nga prayer is a gauge of your spiritual health. Nga ang prayer daw maunay ti mailhan kung unsa ang kahimtang sa imong spirituhanon nga kinabuhi. It is very easy, church. You want to know your spiritual health? Just go ahead and go to your room or asa man kadapit, then try to pray. And then some of you uban sa to bisag 5 minutes di na mawala na, nagdaghan nagyun ako na, or di ba kakatugon na, because that's an indication nga ang imong spirit luya na. Mao bitaw nang makadumdum bitaw ka na sa una nga di ka katugon, then ingon nimo nga pagampo para makatug ka, then di ka tungod kay isa imong katapol mo ampo matuog na lang kalahos. Or di ba ka gaampo ka, di na ka wala kakabulo sa imong istorya, kay imong gihuna imo ng mga problema, ang imuhang unsay mahitabo nimo sa imuhang kaugmaon. So that is an indication that your spiritual health is weak. And how do you strengthen that? You strengthen that by praying, by fighting it. Because what does the word of the Lord say? It is in Matthew chapter 26 verses 40 to 41, church. So, makita nimo din nga, dili lang kita ang nag-struggle ana, even ang mga disciple ni Jesus Christ, ang 12 ka disipulo niya nga kauban niya all throughout is struggling the same thing. Let's go ahead and read Matthew chapter 26 verses 40 to 41. Read it with me. Then he turned to his disciples and found them sleeping. Tora. Couldn't you men keep watch with me for 1 hour? He asked Peter. Watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak. Amen. Nakita niyo diha nga si Jesus Christ nagampo siya kay hapit naman si Jesus Christ dakpon ani para ilansang sa cross. So while nagampo siya sa usa, nagpalayo siya gamay sa mga disciple kay nagampo siya. Pagbalik niya, nakita niya yung mga disciple nga nangatulog. Diningon si Jesus Christ nga bisan og usa ka oras lang dili mo makaampo. Pag-ampo mo aron dili mo maagto sa temptasyon. Ang inyong spiritu gusto, pero ang inyong spiritu kusgan. Pero ang inyong unod, luya. Church, that is the reality as well that we have today. Our flesh is weak, but the spirit is willing. Church, every time that we feel weak, no, that's the time when we have to pray. Every time when we feel nga, Lord, di naman sure ko worthy mo pray nimo kay balik-balik lang akong mga sala. That's the time that you have to pray and go back to God, because it is God who can strengthen you. It is God who can change you. The word of the Lord says that we have to pray at least 1 hour. So what is an essential Christian pattern? We have to establish a pattern in our life nga bisan 1 hour makapray ta every day. So you can include that no sa inyong 1 hour nga prayer. Pwede na diha ang reading sa word, ikaw mo na budget reading sa word, praying kay basically praying is communicating with God. So it means nga nakigstorya ka sa Ginoo o ikaw pud naminaw pud ka sa Ginoo. So you can include that worship sa 1 hour na worship, pero set 1 hour, at least 1 hour sa inyuhang pagpray, and that will work wonders in your life. No, daghan kay tag mga problema unta nga malikayan, daghan kay tag mga kabalaka nga malikayan, daghan kay tag mga sakit nga malikayan or sakit nga maulian when we pray, because there is power in prayer. In fact, si Jesus Christ ko unsa ka powerful. In Mark chapter 9 makita nimo diha nga ngay usa ka amahan nga gidala niya ang anak sa mga disipulo ni Jesus kay nademonyuhan ang iyang anak. Grabe kay demonyo yang anak, kay gitry og cast out sa mga disciples, dili nila makast out. Mao nang tungod kay di nila makast out, ilang gidala kang Jesus Christ. And then when Jesus Christ commanded that demon nga mopahawa sa bata, ni hawa ang demonyo. Then nangutana ang mga disipulo niya nga, Jesus, nganong wala man mo sila makast out kung nga agtong kami ang nagcast out, nganong ikaw naman nagcast out? You know what Jesus Christ said? This kind of demon can only come out by prayer.
Some other manuscript says that prayer and fasting. Pero nakita nimo diha church nga there are times nga naay mga demonyo nga bisag usaw cast out dili makast out kun dili makast out lang through prayer. Naay mga sitwasyon nga bisag unsaon nimo og in Jesus name dili mawala kay nganuman ma-come out na siya through prayer. Jesus Christ said it himself. That's why prayer is an essential Christian pattern. Again, church, maunay ti mailhan if unsa ba ang imong, di ba? Kita mabalaan na nato atong lawas kung healthy pa ba atong lawas kay mo try tag exercise, hindi na tag bisa una maka-push up ka og napo karon bisag usa way makuha. Or di ba ka mo try ka og dagan sa una makadagan ka for 30 minutes karon dagan lang kag 2 minutes wala na. That's how you know that you are physically weak. But if that's how you know your spiritual health as well. If bisag 5 minutes lang nga prayer, dili mawala na sa una-una. So that's how you know nga halaka ang akong spiritual health kay dili na healthy ako spiritually. So I have to pray more. I have to read the word of the Lord more. Church, we have to know that this is a very powerful pattern. If naa ka sa mga sitwasyon nga lisod kayo karon ug naa kay mga pag-ampo, kung naa kay mga pamilya nimo nga murag di gid mabag-o na mga tawo nga kinahanglan makahibalo sa pulong sa Ginoo, kinahanglan maluwas. Then tan-aw nimo bisan ikaw bisag unsaon nimo share sa pulong sa Ginoo kay di gapon maminaw kataw-an ra ka. Pray for them 1 hour every day. Ayaw gunong church and you will receive answers because the word of the Lord says nga you will be saved, you and your household. So ingon ang Ginoo nga kung kita daw maluwas, maapil daw ang ato ang pamilya. Mao nang ug naa kay pamilya nga di mo tuo sa Ginoo ampo gid na nga Lord ingon kasi imong pulong Lord nga luwason nimo akong pamilya. Lord padayon gid na Lord ingon ka sa imong pulong Ginoo nga matinudaanon ka Ginoo mutubag ka sa mga pag-ampo and you will get the answer of your prayers, of course according to the will of God. Ug unsa man daghan kay tagwa ko kay balo unsa inyong sitwasyon karon pero if you want answers to your prayers, 1 hour of prayer a day bisag kanilang church. Then tulo man ni atong points dinhi karon bisag kana lang imong i-follow sa tibok nimo kinabuhi. Grabe na kay nga mga milagro, grabe na kay nga mga katubagan ang imong makita. Because this is how Jesus Christ ministered to us here. He was able to do the will of the Father because he is praying. He is praying pattern na gina sa iyang kinabuhi nga mo adto siya sa kadlawon, then mo separate siya, then mangita siya o private nga place nga makigstorya sa amahan. And that's what we have to do as well because even Jesus Christ did it. Amen? Amen. So number 2, kani usa ni sa mga powerful king nga mga pattern nga example na nato ni kaganiha, di ba? Thanksgiving. Grabe kayo og power ang Thanksgiving, church. Tanaw ni si Honda. Isa sa pinakadato sa tibuok Japan, isa sa mga pinakadato sa tibuok kalibutan. Unsay ang gibuhat? Gapasalamat ra siya sa kwarta. Imagine church, kung kwarta lang gani pasalamatan, grabe na kig success nga mahimo sa tawo, unsa na lang kahaog pasalamatan nato ang Ginoo. Amen. Grabe ang Ginoo mas gamhanan pa sa kwarta. Ang kwarta hinimo lang sa tawo. Ang Ginoo labaw sa tanan, gamhanan sa tanan, and there is power when we give thanks unto the Lord. And the word of the Lord says that in 1 Thessalonians chapter 5 verses 16 to 18. Let's go ahead and read it, church. Rejoice always. Pray continually. Give thanks in all circumstances. One more time, church. Give thanks in all circumstances. Say it with me. All circumstances. For this is God's will for you in Christ Jesus. Unsay giingon sa pulong sa Ginoo diha? Give thanks in all circumstances. Sa tanang sitwasyon magpasalamat ta. Tanaw na to panalangin, tanaw na to pagsulay,
pasalamatan ginato ang Ginoo. Lord, salamat sa akong giagian. Lord, salamat Ginoo nga naa pa ko'y 100 sa akong pitaka, or di ba ka, Lord, salamat Ginoo sa mga 1,000 nga akong nakita sa ako ang pitaka, or di ba ka, Lord, salamat Ginoo nga wala nay sulod akong ATM. Pasalamati tanan igsuon kay ngano man, that will work out wonders in your life. Nga ang mga tao magani gapasalamat sa kwarta din gikan sa pobre nahimong dato. Na kita nila kaha nga og magpasalamat ta sa naghimo sa tanan, di ba? Ningon ang Ginoo nga kung nahatag niya yang anak sa atoa, katubagan pa ba kaha sa atong pagampo? Mao nang let us go ahead and give thanks to the Lord. Let us have a thankful heart. Unsa man imong giagian karon, na demote man ka sa imuhang posisyon sa opisina, na promote man ka, pasalamati ang Ginoo. Hinay man ang negosyo, kusog man ang negosyo, pasalamati ang Ginoo. Sayon man dagko makag-score karon or gagmay makag-score karon sa imuhang pag-eskwela, pasalamati ang Ginoo, because that will do wonders in your life. Maunang ingon ang pulong, di ba, kay usahay kita manggod kay og dili ta daghan kay mga butang ba nga dapat itong pasalamatan sa atong kinabuhi. Look at where you are right now, church. Daghan kayo og mga butang nga pasalamatan nimo sa imong kinabuhi. In fact, ang mga tao pandemic nagkamatay, pero kita buhi pa man lagi ta. Ang uban pa nanambok pa ang uban. Di ba? Matingala, magpasalamat ta sa Ginoo. There's a lot of things that we have to be thankful about. Kay if we focus on thanking the Lord for everything in all circumstances, that will give us the right mindset. That will change how we think, and we get better in our decisions. We get better in our lifestyle practices, and that will lead to overall health, physical health, spiritual health, unsa man ang health diha, unsa man nga aspeto sa atong kinabuhi. Just have a thankful heart. Mao na, if bisan lagi usa lang lagi ani church, grabe na kayo power. You know why that is true? Because the greatest miracles of Jesus Christ started with thanksgiving, with thanking the Lord. When Jesus Christ fed the 5,000 people with just 5 loaves and 2 fishes sa Bible, unsa yang gibuhat first? Nagpasalamat siya sa amahan. Pagpasalamat niya sa amahan, nigsugod siya og kuha og basket o sa pan og sa isda gikan sa basket, og nakakaon ang tibuok 5,000 ka mga lalaki lang to ha. Sa una kay ang kwintahon kay ang mga lalaki raman kung naay tapok sa mga tao, wa pa labot ang mga bata dito, wa pa gilabot ang mga babae. So most likely that is more than 10,000, more or less 10,000 ang naa dito yang gipakaon tanan. And then naapag sobra tanan nga busog, ug naapay sobra nga 12 ka baskets, dagko nga basket sa pan, ug ambot pila to ka mga isda, pero nagsobra-sobra pa. And another example, when Jesus Christ raised Lazarus from the dead, diba, katong nihilak si Jesus Christ, kay niingon ang mga igsuon ni Lazarus nga, Ginoo, og naon ta ka dinhi sayo wala unta mamatay si Lazarus. Nihilak si Jesus. Paghilak ni Jesus, before niya gi-raise up si Lazarus gikan sa mga patay, iyang ningon siya nga, Amahan, salamat nga ikaw nagapadayon og dungog sa akong mga pagampo. Paghuman niya ipagpasalamat sa Ginoo, niingon siya, Lazarus, barog. Og si Lazarus nga tulong adlaw ng patay nga dapat baho na, nigawas og nabuhi. That's how powerful thanksgiving is. Munang usahay kita, bro, sige patag-utong nga, Lord, tubaga gini, and then God is saying that we have to be thankful. We have to have a thankful heart. That was Jesus Christ before He did. If naa kay mga dagko kay mga prayers karon igsuon nga ganahan nimo matubag, start giving thanks to the Lord nga, Lord, salamat Ginoo sa katubagan. Lord, salamat Ginoo nga ikaw, Dios, ang nakahibalo, Ginoo, kung unsa ang ako ang gusto mahitabo sa kinabuhi. Give thanks to the Lord, and then thank God for everything. Lord, salamat sa kinabuhi. Lord, salamat Ginoo nga bisag daghan kay nangamatay nga mga tao, buhi gihapon ko. Lord, salamat Ginoo kay daghan kay dapat pasalamatan igsuon. And then we are wasting our time worrying about what's gonna happen now, what's gonna happen tomorrow, what's gonna happen in the next 5 years, no? Dapat we have to start
thanking God. Kaya nga naman, ang tanang mga butang dinhi sa kalibutan, mahanaw lang ang pulong sa Ginoo o ang tanan nga nisalig sa Ginoo ang naay kinabuhing dayon, maunang church. Dili ta kinahanglan mag-agpas, dili ta kinahanglan maatat. Kaya nga naman, forever patang mabuhi. kuwangan ka og 1 billion years, naapay ang sigingon sa pulong sa Ginoo, those who believe in Jesus Christ has eternal life. Dili lang 1 million, dili lang 1 billion, 1 trillion katuig nga kinabuhi, church. Eternity atong gistoryaan diri, maunang ayaw pag-agpas, kay dili ka mahutdan og oras. Kay kung ni-believe ka ni Jesus Christ, we have eternal life. Not because we are worth it, but because somebody paid that price for us. Naay uban, na si Jesus Christ, siya ang nibayad, ana, para nato. That's why instead of us wasting our time nga, mamatay makakugma, or diba ka, unsa magay mahitabo na mo ugma, just thank God. Nga go into your place right now, nga pagpasalamat sa Ginoo. Lord, thank you, Lord, nga imo kong gitagaan og eternal life. Lord, salamat Ginoo nga imo pa kong gitagaan og panahon diri sa kalibutan para, Lord, ma-reach out pa nako ang daghan nga mga tao, makatabang pa ko para dili lang ako ang maka-experience ani nga eternal life, Lord. Sila pud, Lord. That's actually what we have to think about. And next, and this is actually para sa aning tulo, no, mao gini kaning ikatulo ang pinaka-importante. Is third essential pattern sa Christian nga life is love. Paghigugma, church. Ngano man, kay unsay giingon sa pulong sa Ginoo, this is actually a deep mystery. Some of you are getting mind blown kimo ba sa mga nanghibaw-an ninyo nga, hala ka, grabe di ay ning pattern sa kinabuhi, nga grabe din ning power, grabe din ning mahimo. But kung sa gingon sa pulong sa Ginoo, kung makahibalo ka sa deepest mysteries sa pulong sa Ginoo, bisan magdaghan kayog milagro kang mabuhat, bisan magtanang mga demonyo mo kurog pag once nga ikaw mo abot na, pero kung wala kay paghigugma, wala lang gihapoy pili. And this is a very powerful verse, church, in John chapter 13 verse 35. Let's read it all together. By this everyone will know that you are my disciples if you love one another. Wow! Unsa kingon sa pulong sa Ginoo? By this everyone will know that you are my disciples if you cast out demons, if you show miracles and wonders, if you have all the money in the world, if you have the biggest church, if you have the most number of members. Dili, unsay gingon sa pulong sa Ginoo, if you love one another. Kung kita daw maghinigugma ay sa usag-usa, diha mahibal-an nga kita tinud-anay nga mga disipulo ni Jesus. And this is one of the things that we missed out because the body of Christ hates one another. Wala na love one another. Kabalo mo pila ka buok grupo sa mga Kristohanon church, pila ka buok Christian denominations. Ang denomination bakit kana bitaw mga Christians nga lahi-lahi bitaw og kanang mga gifokusan or ganahan nga bilivan. Like for example, na ay mga Baptists, na ay mga Sabadista, na ay mga Methodist, na ay mga Pentecostals, na ay mga non-denominational. Kay balo mo pila ka buok Christian denominations? 40,000 sa tibuok kalibutan, church. 40,000. Agtong pagkahibalo na ko ana nga fact, nga reality, naguol kaayo ko. 40,000 ka Christian, 40,000 ka grupo-grupo sa mga Kristohanon. And how do you know they are Christians? They are Christians because number one, they believe Jesus is God, and then salvation is only by our faith in Jesus Christ. Through grace, no? So basically, mo na siya, by grace through faith in Jesus Christ. So kung dapat matawag ka nga Kristohanon, if mutuo ka nga Ginoo si Jesus og pinaagi kaniya kita na nga luwas, pinaagi sa grasya.
Mao na siya timailhan nga Christian denomination. That's why ang mga Jehovah's Witnesses dili na sila Christian. Kay dili man sila motuo nga Ginoo si Jesus, or ang INC, ang Iglesia ni Cristo, di sila Kristohanon kay tao ra man si Jesus Christ para nila. So but there are 40,000 Christian denominations, and tanan anang 40,000 ha, anang 40,000 ka Christian denomination, tanan na nagtuo kada usa na nga denomination, tanan na nagtuo nga sila ang tinud-anay nga denomination, nga sila ang tinud-anay nga simbahan. And then what happens is mag-inatakihay ta nga pag once nga aka mo speaking in tongues mo galamlam ra mo kuan mo kanang nadimunyuhan mo, or di ba ka ikaw dili ka mo speak in tongues, kuan ka dili ka nang kamo dili mo speak in tongues, dili mo kuan tinud-anay nga di mo tinud-anay nga luwas, or di ba ka daghan kay mangingonan o di ba ka og di mo musimbag Sabado, nagpalakra na mo 666, maimpierno ang tanan nga dili mo simba sa Sabado, or di ba ka grabe kayo, wala nay love for one another ba ang nagahita mo kay murag inatakihay bitaw ta nga ang among simbahan mo'y tinuod nga simbahan kay kami ray gakast out og demonyo. It is a mess. And then what does the word of the Lord say? Mahibalaan daw ta nga tinud-anay ta nga disipulo kung naghinigugmaay ta sa usag-usa. That's why church, no, ato kinanggi klaro ha, nga though we are casting out demons, no, di na pasabot nga kita ra ang maluwas. Ang maluwas kay kung nituo ka ni Jesus Christ sa tibuok nimong kasing-kasing nga siya ang imong Ginoo ug manluwas ka igsuon. Mo nang careful kita kay nakita na ko no, especially uban nga mga churches nga into discipleship, no, na atay mga grupo ngayon nga gitawag og grupo nga mga G12, no, nga ga-believe gid sila nga sa Great Commission sa Ginoo nga dapat mag-disciple kita tanan, which is in the Bible, di ba, nga dapat kita mag-disciple, dapat kita mutudlo sa mga tao. Pero although wala ko'y problema sa grupo sa G12, I mean, there's a lot of I've been in a church nga in G12 before, and that is very great. I learned a lot. Pero na yung sa kapastor ba nga under G12, pero dili niya siya main nga G12 nga kuan, like murag nani siya sa lower ranks ba sa G12. Dayon naghimo siya giyang kauling doktrina, niingon siya nga kung wala may disipulo di mo maluwas, maimpierno mo. Ingo halaka. Naunsa naman ni kana bitong especially nabi to mga churches nga kamo bitoy gitagaan sa grasya sa Ginoo ana, then imbis kay inyo nang gamiton para maka-love for one another, inyo nang gamiton nga para maka-attack sa mapa-feel better nga kamo gid ang tinud-anay nga Christian denomination kaysa sa uban. O siya kung pasabot like kanang naiuban nga mga pastors into the deliverance ministry nga moingon nga kung di ka makast outan sa demonyo kay maimpierno ka. And then the word of the Lord says nga demons will not, no demon can separate us from the love of God. Although it is very essential nga makast outan sa demonyo ang Kristohanon, pero di na pasabot nga di ka makast outan sa imong demonyo nga maimpierno ka, because salvation is only through Jesus Christ. Dili pinaagi sa atoa. Kay impiernohon naman kita dapat nakaluyan ra man ta sa Ginoo kay nituo man ta. So we have to remember no nga this is all about love. Nga wala ni bili tanan kung bisan pa og pila ka demonyo, 1 ka milyon ka demonyo atong makast out kung walay gugma, wala lang gihapoy gamit. Because love is actually is the most important thing. No, it is ingon sa pulong sa Ginoo, the weightier matters of the law, love. Mao gyud siya bugat no nga mga kuan sugo sa Ginoo nang naami isa nga deliverance no nga kuan din ako ingon niya ngalan bag-o lang amo siyang nag-deliverance session miniya, and then giatake siya kanang Jezebel spirit ba sa ilaang simbahan, dahil nagpa-deliverance siya namo kay basin niya og na impartan siya sa Jezebel spirit. Kabalo sa mga wala kahibalo, ang Jezebel spirit kay kana ng mga tao bitaw nga naay passion pero walay love. Nga grabe kay lang passion sa Ginoo. Pwede ni babae, pwede lalaki, pero si Jezebel manggod kay pag once nga naa kay passion, si Jezebel isa na sa mga demonyo, mga dagko nga mga demonyo nga ga-infest karon sa body ni Christ, nga
pag mo ni sila mo cause og kuan kagubot sa church, mo po ni sila mo cause nga i-discourage ang pastor, o daghan mga pastor mangundang tungod ana Jezebel spirit, no, dayon pag once nga ang tao naa sila passion nga grabe kay imong passion para sa Ginoo ba, then makalimot bitaw ka nga dapat out of love ang ato ang passion, dili out of kanang feeling lang bitaw nato nga ganahan nato mahitabo unsa atong mahitabo. Pwede ka nga ma-take advantagean mo, pwede ka masudlan ni Jezebel, dayon pwede ka nga mahimong rason nga nung daghan kay mga Kristohanon nga muundang pagpangalagad, nga ano daghan kay mga pastor nga muhawa kay ngano man mao ni sila mo cause of kagubot, and then we are actually amo siyang gi-deliverance, amo siyang giampuan, no, amo siyang gi-encourage. So we have to remember, church, nga careful kita sa atong mga passions na to, especially kita no dinhi sa deliverance ministry nga grabe atong passion nga maka-feel of deliverance ang mga tao ba, nga makakita sila nga dili lang ang atong makita ang atong dapat problemahon, ang atong dapat nga i-war with, ang dili nato makita. Dahil usahay ba makalimot bitaw ta nga dapat out of love na siya, dili out of gusto nimo kay nakahibalo ka ani ka muro bitaw tag ma-excited kita bang ala dapat kaning tawhanan ni demonyo, kanang tawhanan ni demonyo dapat akong i-cast out na, then wala na, nakalimot na ta mo love pa. And then love is actually the weightier matter of the law. Mao ni siya bugat, no, naay gaan nga naay gaan nga balaod ug naay bugat nga balaod. Ang bugat nga balaod, Jesus Christ is very clear nga ang bugat nga balaod ang mas importante. And it is love. And you know why that is true? Because one of the greatest miracles of Jesus Christ, no? Dili lang thanksgiving ang gibuhat ni Jesus Christ. One of the greatest miracles nga nagibuhat ni Jesus Christ is when He was driven with compassion. What is compassion? Compassion is love in action ba? Tanawon ginato sa pulong sa Ginoo sa Luke chapter 7 verses 11 to 14 sa King James. Let's read it all together. And it came to pass the day after that he went into a city called Nain. So Jesus Christ niadto sa Nain. And many of his disciples went with him, and much people. Now when he came nigh to the gate of the city, behold, there was a dead man carried out, the only son of his mother, and she was a widow. And much people of the city was with her. And when the Lord saw her, he had compassion on her, and said unto her, Weep not. And he came and touched the bier, and they that bare him stood still. And he said, Young man, I say unto thee, arise. Now, si Jesus Christ, no, naa siya, agto siya sa Nain, nakita niya ang usa ka babae nga widow na. Grabe kini kaguol kay naa siya only son, usa niya ambot lang ka og maorabi niya usa ka anak, pero naingon ni only son niya usa ka laki. Dayon widow pagid siya, so grabe kaguol nga if mawala pa wa na kay iyang bana og mawala pagid iyang anak, kinsa na may mabilin para niya, di ba? So guol gigayo ang babae, naghilak. And then Jesus Christ saw her, and then he felt compassion on her. Grabe kayo ang gugma nga nabatian ni Jesus Christ para sa babae ba nga nagsagol ang kaluoy, kahingawa, no, nga nabatian ni Jesus Christ para niya. Din ingon siya, weep not, ayaw naghilak. O gibuhi ni Jesus Christ ang bata. Jesus Christ, when he did some of his greatest miracles, he was driven with compassion. Usahay kita murag focus kita sa visions, focus kita sa dreams, interpretation of tongues, casting out of demons, healing the sick, and then we forgot about compassion. Nga abi nato nga og makabuhi na tagpatay, di na ta kinahanglan og gugma kay ngano man ang ato ang gihimo nga gauge sa ato ang pagkakristohanon kay ang mga milagro, church. I have to be clear this ato gining klaruhon, ha. You have to be clear in this. Dili ang spiritual gifts ang timailhan sa imuhang pagkakristohanon. Ako ang balikon. Dili ang mga spiritual gifts ang timailhan sa imong pagkakristohanon. Ang timailhan sa imong pagkakristohanon, fruits. Kay nganong dili man spiritual gifts, daghan kay mga tao di ba sa ingon sa Matthew, in the last days
Many will call to me, Lord, Lord, and giignan sila ni Jesus Christ nga, I don't know you. Diningon sila nga, Jesus, di ba nag-cast out mi demons pinaagi sa imong ngalan? Di ba nag-prophesy mi pinaagi sa imong ngalan? Church, daghan kayo mo cast out of demonyo nga maimpierno. Daghan kayong mga propeta nga maimpierno. Daghan kayong mga tao nga daghan kay milagro nga mahimo nga maimpierno. Kay ngano man, dili ang spiritual gifts ang timailhan sa kaluwasan. Ang timailhan sa kaluwasan, fruits of the Spirit. And what is the number one fruit of the Spirit? Love. Because that's how we know, that's how you know that we are truly the disciples of Jesus Christ, if we love one another. Maunang dapat kita no as a part of a church nga gitagaan og grasya sa Ginoo nga matagaan ani nga mga revelation. Let us remember that the whole point of this is love. Nga if kaning tanang mga butang nga atong gibuhat karon, if dili ni tungod sa gugma, wala ni bili tanan. Mura ra ta ni gasumbag-sumbag sa hangin, wa ginaabot. Mura ta gasilhig padung dito pero ang hangin padung diri. Walay mahitabo. It is all in vain. That's why never forget love. And this is really, really powerful, no? Kaning mga essential Christian patterns ba? Bisag kana lang, bisag grabe lang imong paghigugma ba? Grabe na kinag-impact sa tibuok kalibutan. Daghan kay nga mga tao nga wala sila maluwas tungod sa wali. Naluwas sila kay tungod kay gipakita nato ang gugma sa Ginoo sa ilang kinabuhi nga pinaagi sa atong gibuhat, no? Nga pinaagi sa atong gibuhat sila nakabaton sa kaluwasan, because love is very powerful and Satan is taking advantage of that, no? Nga ang tibuok kalibutan karon nag-enjoy sa love nga fake love, nga dili love gikan sa Ginoo, love nga gi-pervert ba, gibali ang purpose nga imbis kay para i-serve ang one another, i-serve naman nun ang kaugalingon. Imbis kay dapat centered sa Ginoo, centered naman noon sa kaugalingon nga love. So, we have to be careful in that, but love is a very powerful thing. And we have to use that, no, nga ma-show nato ba sa uban nga mga tao ang love nato para sa Ginoo. Let us love one another, church. Basta kay ipakita gid nato ba, bahalag lisod mo pasaylo ta. Bahalag lisod nga muampo para sa mga tao nga dili worthy ampuan, atong iampo gihapon. Kung naay mga tao nga nag-persecute nato, ato ang iampo nga Lord, baguha siya Ginoo, baguha pug ko Lord. Og naay mga tao nga manunglo nato, mudaot nato, ato silang releasean og blessing nga Lord, panalangini sila Ginoo. Because that's how we follow the patterns that God wants us to follow. Let us stop following the pattern of this world. And let us pray, no? And let us be thankful. And let us love one another. Let's pray. Ginoo, salamat Lord God ni ining ka buntagon nga imong gihatag kanamo. Dios, salamat Ginoo sa mga pulong nga among natun-an today, Lord God, with the power of patterns, Ginoo, that there is a power when we follow certain patterns, Lord God. Lord, we repent, Lord God, from following the patterns of this world, Lord God. No, Diyos, dili kami go with the flow lang, Ginoo, sa kalibutan, Lord God, sa ilang pagpakasala, sa ilang pagbugal-bugal kanimo, sa ilang self-centered, Lord God, apan Ginoo amo kining bag-o, Ginoo kami, o Diyos, naghinulsol o Ginoo mo follow kami sa i-pattern nga gusto nimo namo i-follow, Lord God. Lord, help us, Ginoo, to establish a prayer life at least 1 hour a day, Ginoo, that we reserve that day, Lord God. Nga o Dios, among kuwangan ang among panahon sa social media, among kuwangan ang among panahon para sa mga dula, Ginoo, ikaw, Ginoo, ang konsentritan, Lord God, even for just 1 hour a day, Ginoo, sa among kinabuhi. And Lord, I also pray that let us have a thankful heart, Ginoo, nga nakauyon man kami, wala kauyon sa among sitwasyon.
manalangin man kana o pagsulay, pasalamatan na mo na tanan o Dios, kay ikaw ang Ginoo nga nagakontrolar sa tanan, Lord God. Nakahibalo ka sa among sitwasyon, aduna kay plano para kanamo, Ginoo, nga dili plano sa mga politiko ang among saligan, Lord God, apan ang imong plano para kanamo, kay ang imong plano kanamo perfect, Lord God. Ang imong plano kanamo, o Dios, wala kay ibutang nga kalisdanan niini, o Dios, kay ikaw ang Dios ultimately, Ginoo, nga sa among mga agian, Ginoo, nga mga kalisod sa kinabuhi, adunay success, Ginoo, nga imong ihatag kanamo in your time and in your will, Lord God. And Lord, lastly, Lord God, teach us how to love one another, Lord. Nga dili na kami magdinautay, Lord God. Nga dili na kami, o Dios, magpinagarbuhay, Ginoo. Di na kami, Ginoo, maghinambugay sa doktrina, Ginoo, apan, o Dios. Magpaubos kami tanan, Ginoo, o kami, Ginoo, mo show, Ginoo, sa love, Lord God, nga imong gihatag kanamo, the love that you showed through the life of Jesus Christ, Lord, that you were willing to sacrifice everything just for us to be saved. Let us show that kind of love, Lord, that we will do good to those who do bad things to us. We will bless those who curse us. We will forgive, Lord, one another, Lord. And Lord, let us focus in you, Lord Jesus Christ. And Lord, whatever prayer, Lord God, you know what we need, Lord God. You know what are the desires of our hearts, Lord. That's why we entrust all of that unto you, Lord. That it is, Lord God, you have a better plan for us, Lord. Better than our plans. Better than the plans of the government, because you are the best, Lord. You are perfect. And you have never failed, Lord God. We will cling on to that, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Have a blessed day, church. Church, want to partner with us in the ministry? You can through your giving. Here are the following giving options. For your tithes and offering, please take note of the following details. Thank you for investing in the expansion of God's kingdom. This is our faith for His provision. Don't forget to invite your friends. See you next week.